Mga higala, mayong adlaw kanatong tanan. Ako si Seminarian Kerwin Baguio, usa ka Pre-Theology Seminarian sa Archdiocese of Cebu o kasamtangan ania sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Sa dihang ako nagtrabaho pa isip usa ka magtutudlo, adunay istorya sa usa ka tunghaan mahitungod sa usa ka magtutudlo o usa ka tinun-an. Usa ka adlaw ni ana, miduol ang tinun-an sa iyang magtutudlo ug nangutana, "Sir, unsaon ko man pagtuo sa usa ka wala makita?" Ang magtutudlo mihunong og mitubag, "Mituo ka ba nga adunay prinsipal?" Ang tinun-an mitando og mitubag, "Oo, mituo ako." Siya mo'y adunay dakong gahom dinhi sa tunghaan. Ang magtutudlo mipahiyom ngadto sa tinun-an ug miingon, "Ang pagtuo sama ni ana. Nagasalig kita sa gahom sa Ginoo bisan og wala pa nato siya direkta nga nakita." Mga higala, sa ebanghelyo karong adlaw, mipatigbabaw ang dako nga pagtuo sa opisyal nga sundalo nga Romanhon o ang senturyon ngadto kang Kristo, dili tungod kay siya usa ka relihiyoso apan tungod sa iyang halawom nga pagsalig sa gahom ni Jesus. Ang senturyon nagasalig o nagatuo nga mamahimong ayuhon ni Jesus ang iyang sulugoon bisan atua pa man kini sa layong dapit. Siya wala nagduda nga kapaigo na ang pulong ni Jesus aron mamaayo ang iyang sulugoon. Usa kini kapag pakita og dakong pagsalig o pagtuo o kini giubanan sa pagkamaupaubsanon sa senturyon ug sanglit siya miingon, "Ginoo, dili ako takos nga mopadayon kanimo. Ipamulong mo lamang ug mamaayo ang akong sulugoon." Kini nagpahinumdom kanato nga ang pagtuo adunay kalambigitan sa pagsalig sa gahom sa Dios, inubanan sa pagtugyan sa kaugalingon diha sa kaubuton sa Ginoo. Mga higala, ang matuod o tiunay nga pagtuo anaa sa kahibalo nga ang Dios nagalihok dinhi kanato sama sa panghitabo sa ebanghelyo karong adlaw. Faith means trusting in the one who has an authority, and the gift of such trust is witnessing what you hope for. As we prepare in this season of Advent, the coming of our Savior, let us turn our gaze to our Blessed Mother, who is the model of such great faith and trust in the Lord, and who also became a witness of God's dominion and authority. Ug unta, sama sa Birhen hatagan kita sa grasya sa pagtuo o pagsalig ngadto sa Dios, nga mao ang magbubuhat ug magbubuot sa kinabuhi.